Mayong adlaw mga kaigsunan, welcome sa atong 5 minutes Bible study. Ug dili kita maglangan, magsugod kita sa pagbasa sa pulong sa Dios diri sa Matthew kapitulo 24 bersikulo 42 hangtod sa 44. Ingon diri busa pagbantay kay kamo wala masayod unsang taknaa ang inyong Ginoo moabot. Verse 43, apan hibaluin kini nga kung nagagalon sa balay na hibalo pa sa unsa nga takna ang kawatan moabot, siya unta magbantay. Ug dili kayod nagtugot sa iyang balay nga malungkab. Verse 44, busa kamo usab mangandam kaysa maong takna nga kamo wala magunahuna ang anak sa tawo nagaabot. So mo ni atong 5 minute Bible study karon. Orasa mga kaigsunan, ang title nini is ang adlaw sa Dios. So karon atong nadungog ug ato ang napaminaw ang mao nga pulong. Dunay tulo ka punto diri mga ikaigsuonan. Ang atong Bible study karon mao kini ang tulo ka punto. Una, magbantay. Ikaduha, hibalui. Ug ang ikatulo is mangandam. Now sa adlaw sa takna sa pag-abot sa Ginoo nga mao si Ginoong si Kristo, niingon ang Biblia wala gayo bisan usa nga nasayod ni nga mga anghel sa langit, bisan si Jesus Christ kundili ang amahan lamang. Busa mga kaigsuonan, ang Biblia tin-aw kaayo nga nagpasabot ug nagpahimanglo nga ang pag-abot sa adlaw sa Ginoo maabot kini sa takna nga wala nato gihuna-huna ug wala hunahuna sa mga katawhan. Na unsa may angay nga buhaton igsuon sa mga katawhan. Una, ingon diya sa verse 42, magpagbantay. Busa pagbantay kay kamo wala masayod unsang takna ang inyong Ginoo moabot. So unsang angay natong buhaton? Number 1 is pagbantay. So may angay natong bantayan mga kaigsunan. Nakaroon nga panahon, daghan na kayo mga katalagman nga ato ang nadungog. Daghan na kayong mga trahedya, linog, gera, sakit, o nagkalinlain nga sunog sa tibok kalibutan. Nga igsoon, mao na ang angay natong bantayan mga igsunan, tungod kay mao na kana siya ang sign sa pag-abot sa takna sa adlaw sa Dios. So niyon ang Biblia, busa pagbantay. So magbantay kamo mga igsoon. Ikaduha, hibaluan. Hibalui kini nga kung nagagalon sa balay na hibalo pa sa unsa nga takna ang kawatan maabot, siya unta magbantay ug dili gayud magtugot sa iyang balay nga malungkab. So atong hibaluan igsoon nga ang pagbalik sa Dios walay nasayod bisan usa. So mao bitaw na magbantay ta at the same time atong hibaluan kini tungod kay igsoon wala ta kabalo kung sa orasa mo balik atong Ginoo, unsang orasa mo balik ang Dios. Ang importante igsoon nga atong nahibaluan ang tanang butang o gilabi na ang kaluwasan igsoon sa atong kinabuhi o ang kaluwasan sa atong kalag. So last is mangandam. Niyon diri sa verse 44, busa kamo usab mangandam kaysa maong takna nga ang kamo wala magunahuna ang anak sa tawo nagaabot. So nindot kayo ang misay igsoon tungod kay wala magkulang ang Dios nga pagsulti diri kanato. Gani nagyon siya dapat kitang mangandam. So aduna ba'y preparation nga imong gihimo karon sa imong kinabuhi? Aduna ba kay panahon nga nagpreparar ka? So may angay natong pangandaman igsoon ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay ningon Biblia, mubalik siya sa dili madugay. Pinadayag 22:12. O pinadayag 22. Amen. So mubalik ang Dios igsoon. Muna gi-remind gyud pirmi ang mga katawhan nga sa atong simpleng nga kalibutan ug simpleng pagpuyo aduna kitay pagpangandam sa ato ang kaugalingon. So simple ra kayo mensahe. Una, magbantay. Ikaduha, atong hibaluan. Ikatulo, dapat kitang mangandam. So dapat aduna kay pagpangandam sa imong kinabuhi, labi na ang panahon o ang eternidad nga sa diin moadto ka humanin ning kinabuhi. So kumusta imong kinabuhi ron? Aduna ba kay pagpangandam nini? Kung asa ka paingon so man sa imong kinabuhi. Daghang salamat ug mayong adlaw.